Student-athlete sa Negros Oriental nga moapil sa Central Visayas Regional Athletic Association kon Siveraa adunay mas lawom nga motivation nganong naninguha siya nga makasud sa sports meet. Daghan ang na-inspire sa iyang istorya ug kun unsa kini ato kining sayran pinagi sa report ni Nico Sereno. Sa Santa Cruz Central Elementary School sa Tanhay City, naabtanamo kini mga atleta nga nagpadayon sa ilang pagbansay-bansay. Intensive training ang gihimo sa mga estudyanteng musalmot sa Regional Sports Meet nga Siveraa nga buksan sunod semana sa Carcar City sa Cebu. Tibok adlaw ang training sa mga bata aron makondisyon ug maandam sa kompetisyon. Usa kanila ang 11 anyos nga si Lyndon Jim Oliver, grade 5 student nga morepresentar sa badminton doubles event. Gawa sa sport, aduna di ay siya'y mas lawom nga rason nganong naninguha siya nga makaapil. Lumad nga taga Carcar City ang amahan ni Lyndon. Human mamatay sa disgrasya ang iyang papa, wa na kuno makabisita sa Cebu ang iyang pamilya ug wa na niya igkita ang iyang apuhan ug mga paryente. 3 anyos siya dihang katapusang nakaadto sa Carcar. Maong pagkadungog nga sa maong dakbayan himuon ang Siveraa naningkamot siya nga mudaog aron makabiyahe. Wala na daw sila nagibalag sa iyahang lola, sa iyang mga auntie kay kani intawon po sila ikapliti paingon dito sa Carcar. So mootoy iyahang motivation ug dili kakuha ang iyang partner, iya jud nang i-save. Iya jud nang paon bisag dili iyahang lugar, iya jud nang paningkamutan at basta lang jud mo gawas lang jud sila nga winner. Mitabang si Lyndon sa iyang inahan sa pagtrabaho sa katubhan aron makatigom og kwarta nga maoy gipalit sa iyang racket. Itabang ko niya sir kanang magpayong ko niya sir din taga sildo niya sir tagang ko niya og 100. Kaya akong gibisulod sa kalakan siyan. Pamahili ko sir palitan mo bag o sunod sir. Ikaw man sa dulo sa Carcar. Karon pa lang excited na siya nga moadto sa Carcar City aron makita pag-usab ang iyang lola ug mga kaliwat nga mutan-aw kuno sa iyang pagduwa. Excited sir. Kay Imuadto na ko sa Carcar. Pizza ko ang lola dyan. Nalipay kayo ko sir. Nga apit na mga tumi dito. Nagpagkadaog ako yung giayog dula para makadtumi dito. Ang mga magtutudlo na inspire usab sa istorya ni Lyndon ug mitabang kaniya pagpreparar. Kung sa ma-assist na mo niya, mo nang kauban ako principal, hatag yun may kung sa suporta nga mo ikahatag niya. Ang istorya ni Lyndon pamatuod lang nga kun determinado makabot gyud ang gipaninguha. Ug mas tamis ang kadaugan kun na kay rason ug inspirasyon luyo niini. Sama kang Lyndon nga gustong mahimamat ang iyang pamilya sunod semana. Uban ni Marlon Melgazo ug Edward Tubilan, Nico Sereno. Balitang Bisdak.